kasong murder ug 2 counts of parricide ang giandam nga ipasaka nga kaso batok sa amahan nga mitigbas patay sa iyang duha ka mga anak ug kapuyo didto sa Dakbayan sa Naga. Dugang detalye niini sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem. May ang suspitsado ang nasikop gahapon sa hapon ang kasamtangang anakaron sa pampublikong tambalanan sa Dakbayan sa Sugbo. Human kini makaangkon og samad pinusilan sa iyang tuhod samtang ang mga kaso nga giandam ang ipasaka batok kaniya ugma. Nila natudulan sa unong kaoras ang nahitabong gidukdanay sa kapulisan sa City of Naga uban na ang nagkadiyang ahensya sa City of Naga Government o mga barangay tanod. Nasikop ang 33 anyos nga amahan nga brutal nga nipatay sa iyang duha ka anak ug kapuyo. Gilang suspitsado nga si Carlo Camporidondo. Ang iyang mga anak nga gipatay ang nagpangidaron og 11 anyos nga lalaki ug 2 anyos nga babae. Lakip sa iyang gitigbas ang kapuyo ug inahan sa mga bata nga si Junilyn Jimenez, 32 anyos. Naka-hospital arrest karon ang suspitsado human nakaangkon og samad pinusilan kay matud pa misukol sa otoridad. Nakaangkon usab siya og samad sa kalawasan diang nagtago-tago kini sa bukirang bahin sa Dakbayan sa Naga human buhata ang krimen. Pogon still part of City of Naga. Dito na corner ang atong suspect. Instead of surrendering to our arrest of one of our teams nga gi-compose, he managed to attack one of our police officers by his polo, katong murder weapon na to. So, as circumstances require, our personnel defended himself and used reasonable force to repel also ang attack sa atong suspect. That caused his injury sa iyang tuhod. Pagkagumon sa mga bisyo sa iligal nga droga ug online sugal ug selos ang gitan-aw nga motibo sa krimen. Ang linuog nga krimen ang nahitabo pasado alas 10 gahapon sa buntag sud sa ilang panimay sa Sitio Kamanggahan, Barangay Lutak, Syudad sa Naga. Samtang nangaon pa ang mga biktima. Depreso ambot lang. Di ka dawat namin gibuhat gid nang luoy kayong duha niya ka anak. Nagyasawa, yano-yano nagtigbas. Gingong gisuwayan pa unta og adto sa panimayang lola sa mga bata aron usab tigbason. May nilang nga nakadagan kini human nga nakasyagit og pag-warning ang silingan sa lola. Ang suspitsado na usab ang nipahibaw sa lolo sa mga biktima kalabot sa nahitabo. Una kini ni Ikyas. Mo dagan din ko. Ana din kong bata. Pinangga kay ko na gud. Ana din ko sa gayong taon pag-ana. Tapos 2 anyo? Wala panit man gawas ko kay sakit kayo. Bisan pa man sa gingong adunay sakit sa pangisip ang suspitsado, ang kapulisan nag-andam na sa mga kaso nga ipasaka batok kaniya. Kung mag-claim man siya og is claiming for insanity, but for us, the investigators in this case, we will be filing the appropriate complaint of murder and 2 counts of parricide against our suspect, and we will be subjected for inquest not later than 12 noon tomorrow. Samtang patang lawas sa mga biktima ang gipaubos na sa autopsy. Samtang may ang 7 anyos nga igsuon sa duha ka mga biktima kinsa nakalingkawa sa brutal nga krimen human kini nakatungha kagahapon atol sa panghitabo ang mato sa City of Naga Police ana karon sa kustodiya sa City Social Welfare and Development Office sa City Government sa Naga alang na sa pagpaubos nini sa counseling o sa tanan pang pamaagi alang sa kaayuhan sa maong bata taliwa sa nahiaguman sa mapait nga nahiaguman sa ilang pamilya. May Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.